sa atong tubag sa salmo, nag-ingon ta nga, daigon ko ikaw o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Dunay mga tulo ka mga generic nga mga kahimtang sa atong kinabuhi nga mangandoy gitas Ginoo nga iyatang luwason. Kay dili makaluwas nato si bisan kinsa o ang kwarta. Una, kaning kasakit. Pains. Kasakit ba? Lingay mong tupad, inawa kay kasakit ron. Di na mabayrag kwarta ang uban, managhikog na lang. Kay bisag unsaon panimog hatag kwarta, di na ginamabayran ang kasakit. Ikaduha, ang sakit. Sakit. Kaning mga illness. Why kwarta sad ga ika bayad ana aron maayo ang imog yung sakit? Labi nag moabot nag stage 4 ana nya mga kidney failure, mga aneurysm, wa na gina bisag unsa pang kwarta mo bitaw kaning babae diri sa atong sa atong ebanghelyo, wa na gyud mapugngi, bisag hurot na lang iyang kwarta. Dusi katuig antos niyas iyang hemorrhages, wa gyud mo tang-on. Og ang katapusan kining kamatayon. Wa gyoy tao way kwartang makapugong sa kamatayon. Nilingay mong tupad, inagusto kang maluwas sa kamatayon? Ha? Nya, unsa may solusyon? Kadtong mga dunay kasakit, muduol ni Jesus, mahupay. Mawa ang ilang mga kasakit. Kadtong na ay sakit, sama sa babae, sama sa sanlahon, muduol ni Jesus, muhikap, or gihikap ni Jesus, naayo dayon, mga buta, mga bakol, mga giyawaan, mga patulon, mga ayo, mga bungol, amang, ambot kang batig naong, wa man sa gibutang diri nga ang batig naong ni guwapo o ni guwapa. Pero, amot lang, naba? Wa ano? Mabitaw ako sa una si Kog Hangyo nga mo guwapo ang takop, si Kog Inat sa kong ilong, rosaryo pa kog maayo. Wa man gyud, usara di ay solusyon. Ang saman? Pagbinuotan. Pag binuotan na nako, so daga na kay kong uyab. Niya karon kay pari naman ko, di naman ko pwede manguyab. Binuotan lang yapon. Daghan kay palit og slat. Di ba? Binuotan lang. Nabi tayo nagpa-picture na ako dire. Nasiyakit ko niya. Hala, padir. Nako, nga naman. Ingon niya siya nga, kagwapo, gidain ni mo. Nako, la. Masa ka ni siya? Tarong pa ba ka ni siya panghuna-huna? Pertigin niyang hikap. Kagwapo, gidain ni mo pa din ako. Murag di man gitingali ng akong naong iyang nakita. Kaya ako lang yung naong. Bisan ako, wa man ko kauyon sa akong naong. kamo, tuo mo siyang gisulti. Di ana mi ka pa-picture ay, pertigin niya dugay, yung kasi hangat sa akong naong. Pero kagwapo, gidain ni mo na ko. Sa gidain niya din ko, ano? Abisag ka mo, maglingo-lingo mo. Isa, masakit ton, tugmata, tungkuana, tawana. Pero basi giayo siya sa Ginoo, no? Giayo kay daghan bayro mga asawa nga gibatian na kay naong sa ilang bana. Pero sa una gwapo biya kay na ilang bana sa ilang paminaw, mukiligo na sila inigbisita. Hey, manana na sila. Ana, pero karon ay magsige na gyud lami ra patio ni animal na ko. Ana. Daghan sang mga bana nga sus, murag yog di maghigwaos gyud. Haro lang gyud makakita sa iyang uyab nga kanarong iyang naasawa karon. Pero karon na so ang bana magsige nagtan-aw sa silingan. Magsige nagingon urag naong ni animal ana. Mao na iduol na ngadto ni Kristo, iduol. Maayo ra nang imong sakit, kasakit niya ang kamatayon sama aning anak ni Jairo or Jairo or katong anak sa biuda or si Lazaro nga gilubong na gyud,
miduol si Jesus, anaayo dayon, nabuhi og balik. In short, kasakit, sakit, kamatayon, way problema, basta naay Ginoo. Pero naayawa, matod pas unang pagbasa, ang Ginoo mo'y tagiyas kinabuhi. Wa siya magbuhat og kamatayon. Ang tanan nga gibuhat sa Ginoo, buhi. Kinsa may naghatag sa kamatayon, ang kasina sayawa. Busa kadtong iya sayawa, mao ang mga matay. Ige, lingiay mong tupad. Yung nakinsarod ka, sa Ginoo ka o sayawa? Lingi, kadang di mo lingi, iya na nasiyawa. Lingi abay, nakinsaman ka ron sa Ginoo o sayawa? Na itong gitawag karon nga yawanon nga lihok sa atong nasod, kining pagduso nining absolute divorce bill. Gitawag na natong yawanon nga naman kay iyang gubon patyon ang marriages, ang kaminyoon nga sakramento ug balaan nga gideklarar sa atong Philippine Constitution 1987 Constitution nga kinahanglang panalipdan ang indissolubility sa marriage niya sa ato sang simbahan nga permanent ang marriage buot gubo ni anang divorce, absolute divorce. Patyon ang pamilya. Dilingay mong tupad. Sugot ka? Ingna, sugot ka? Divorce mo? Unsa may atong gireklamuhan, ang valid marriage dili pwedeng invalidate later on. It has permanence in nature. Permanente na siya kung valid marriage. Pero ang invalid marriage can be, unsa man, invalidated or atong pwedeng gubon kay wa may marriage nga nahitabo kay invalid man. Pasabot, dunay depikto ang consent sa bana o sa asawa panahon sa kasal. Kay wa sila sa ilang saktong panghuna-huna. Giharian sila baron sa kahadlok, sa kabalaka, o kaha sa sakit, psychological incapacity, o kaha sa drugas. Muna, wrong ng ilang marriage. Pero kung valid ang kasal, bisag naggubot pa mo, kay naamoy mga conflicts nga nahitabo, di na gina pwedeng gubon ang maong kasal. Ana, kung ang imong balay, imong gitukod, maayo og pundasyon, saktos pundasyon, sakto ang iyang mga beams tanan, pero nahiwi lang ang pagtaod sa kisame. Sa man, gubon ang tibok balay or ayohon ang kisame? Wa lang kakauyon sa pintal, unsa man, gubon ang tibok balay or usbon lang ang pintal? Ana. Or ang mga sira nangahiwi na, nangatangtang ng bisagra, hastang bongbong, nangatangtang na sad, kay lata-lata na, gubon ang tibok balay o i-repair? May manday kay mo, ana. Di ba? Kanang imong naong, unsa man, og di nakakauyon sa imong buhok, sa imong kilay, og sa imong pilok, patyo ni imong tibok lawas, o alim-alimon lang ng imong naong? At di man na lang na kanang murag na ay depikto. Kung ang imong bana nangabit, unsa man na, gubo ni mo imong kaminyoon, o imo lang nang i-repair ang imong relasyon sa imong bana o ang imong relasyon sa iyang kabit? I-repair lang. Kung nasuko ka, pasaylo ah. Ano? Ano man di ay?
Dide na muhupay ang imong kasakit. Inka di gyud pader, iduol sa Ginoo. Maubitan ako, iduol sa Ginoo. Matur bang Kristo, come to me, all of you who are heavily laden, and I will give you rest. Iduol. O kanang imong bana, masakito na kinagsigig suyop, bangag na nagutok, din akasabot sa imong isulti, sige nalag pangawat, sige nalag panggubaan ang inyong mga kuan, hastang inyong mga butang, ipamaligya na, kipurti ng adika. O sa mana, imong gubon ang inyong marriage or imo lang i-repair ang imong relasyon anang imong masakiton nga bana. I-repair kay apil nas imong panaad sa sakit ug sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kanato, o di ba? Oh, imo ra na siyang i-repair. Unsa man pag-repair? Ihatag ang tanan ngadto sa imong bana haron ibaligya ang tanan ug ang mahibilin ikaw na lang ug ang imong bana. Di ba? Ug ang inyo mga anak niya. Patay mis gutom pader, idool ni Kristo mabuhi ra na. Kaayo kog ilara pader, mamatay ra gyud. Ayaw sad kog ilara kay mabuhi ra gyud na. Testing ilang. No. Yan ang ganinas Bible. Testing eh. Kadaghan dinhing mga adik nag-serve na ganis atong simbahan karon. Na-repair ang ilang pagka-addict. Niya mga nipipila din he, na ipapatay na lang unta. Pero nag-effort yun ang pipila. Aron lang yun, iampo, tagaag, mga assistance, ipa-appeal o mga seminar, Life in the Spirit seminar, na nga usab. Giduol ngantos Ginoo, gidadan o Ginoo, gipahikap sa Ginoo, gipabati sa Ginoo. Nangaayo. Niya nga nung imo mangyong gubon ang gitukod sa Ginoo labi na ginang kaminyoon. Di man kita mo gubag balay kay atong tanaw na kaniniya ancestral house repira lang na kay karaan kay na. Noroy mi dito o sana to ka mga konsihal sa Cebu City ngadtos bukid nako og moabot din hing karsada cons kaning balaya gubo na lang niya ayaw ayaw karaan kay ini tanawar kong haligi oh tugas nako onya hapit naman ang mga lustro ay ayaw i-repair na i-repair kay karaan kay nang balaya i-repair yon ana bisag ka mo uy i-repair na kay cultural heritage na cultural heritage ayaw oy kagianay na ay sus i-repair lang na i-treatments anay onya ang kami niyon divorce dayon divorce dayon. Nga naman, timana na to ha, ang kaminyoon, unsa man na siya, para sa kaayuhan sa bana o sa asawa, o kaayuhan sa pagtubo sa mga anak. The good for the good and upbringing of children. Mauna ang married life. Dili na basta-basta nga ang bana rag asawa mo ay gi-care sa marriage. Ang gi-care sa marriage, maugyod ang bana o ang asawa o ang mga anak. O niyag mag-divorce ang banag-asawa, asa man padoong ang mga anak. Napa sila'y kapulian na pamilya. Wa na. Guba. Matod pa sa study, nga gipakita sa atong simbahan, nga akong gibasa, diha sa ato rong gi-share ng mga pamalandong sa atong simbahan, sa ilang survey sa ditos mga nasod nga legal ang divorce, ang first marriages nila dito 50% ang nag-divorce sa mga first marriages. 50% ang nag-divorce. Ang second marriages kay humag-divorce mangita man jud kaglain moingon man ka nga nasayop kog pili mangita kog right one. Yan, iabot na si right one. So, nanasa kay second marriage. Sa ilang mga second marriages, murag 60% ang nag-divorce sa second marriages. Nya kay mo third naman sa ka, mo third magyugana. Doon na ganit ko i-counselan, 7 times na siya naka-divorce. So, pag third marriages dito, aning mga legal ang divorce, 70% ang nag-divorce sa mga third marriages. Unya og i-fourth na to. Klaro kayo, adto na nas mga 90%.
ang mag-divorce. Pasabot, ang divorce, dili day makasulbad sa problema sa relasyon sa banag-asawa, makadugang pagani. Nga asa man padung ang mga anak, ang nabiktima nga anak sa first marriage, sa second marriage, sa third marriage, o sa fourth marriage, ang mga anak ato, nag-divorce man ang ilang ginikanan, asa padung? Where is now the good and the upbringing of children? Maunang daghan kayong mag-wild, magdaag mga armas, rakrakan ang mga taong nag-worship in town, mga taong nagpundok pamusilon, kay nag-depresyo na, kay nag-waknay kapulian ng mga ginikanan. Ato kaning pamalandungan, asa man ta mo dool, adto sa Ginoo. Dili sa balaod lang sa tao, sa balaod sa Ginoo. Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, magtinabangay ta pagpalambo sa atong pagtuo, sa atong pagpanulti, sa atong kahibalo, sa atong tinguha, sa pagtabang sa usag-usa, mga buhat nis Ginoo sa pagpasayloay, pagdinawatay, sa paginantusay sa usag-usa. Maunay atong buhaton aron maayo ta sa atong mga sakit, sa atong kasakit, og mabanhaw tas atong kamatayon. Nga igsoon, kaning akong grupo nga COVID-G, Center of Very Insightful Dinner Group, sugod ni atong pagting COVID, naamo ginang gipromote ang tatak triple A. Ampo, alagad, antos. Buhata ra gud na ninyo sa inyong pamilya. Ako ubay-ubay na jud ko gisultihan ana nga purti gyud kasamok sa ilang pamilya. Pagsugod nilag ampo, magrosaryo na kada adlaw, manimba na gyud, mga lawat, mangumpisal, ang way mga kasal, nagpakasal. Ana, daghan gyud pa, karon lang si manahap, pila ni kabuk akong gikasal nga mga tag 20 ka tuig, 15 ka tuig, 30 ka tuig nga nagtipon-tipon. Part manas ampo ang pagdawat og sakramento. Nya dayon mag-alagaray, dili na magsinuguay ang mga ginikanan, din ang manugo, sige nalag-alagan sa mga anak. Ang mga anak mo bao sag alagan, malinaw dayon kayo. Nya namang kayo mga sipyat, mag-inantusay, dili magsininghagay, dili magsiyagitay, dili magbalikasay, antuson lang, hilom lang, antuson lang. Para parihan ni Maria, she ponders everything in her heart. Sige, lingya imong tupad. Ing na, so good karon, sundo na nako ang triple A. Ing na. Sige, klaruha lang yun. Ing na, so good karon, ako nagyugang antuson. Sige, lingya ba? Imong tupad ba? Lingya. So, agin mo lingi ang mga yawan on. O na, hinaot pa unta, no to divorce, absolute divorce bill, but yes to God. No to destruction or death of marriages, but yes to save families and children. Ato nang buhaton, hangtod gyud nga mulampos ta. Di ta mabalaka kung kita na lang mo'y usa ka nasod nga wa gyud mo practice og wa gyud bill nga ingon ani. Don't worry, bisag ang tibuok kalibutan mo go against sa Ginoo, pabilin ta nga mosunod sa Ginoo. It requires only one heart to love God, and it can save the whole humanity. Og mao nay gibuhat ni Kristo, siyang usa nakasalbar sa tibuok kalibutan, labi na gyud daghan ta. So human ros misa, og after sa misa, og before ganis misa, naata dihay signature campaign nga magno to divorce ta. Karon Domingo ha, og sa sunod nga Domingo, ato nang mamirma ta diha. Pero kausara ta mo pirma ha, ayaw mog pirma kaduha, bisan asa pang simbahana, kay movement man ni sa atong archdiocese, ambot og movement basta ni sa other dioceses in the Philippines, sa atong archdiocese ni, initiative ni Archbishop Palma, nga mag-signature campaign ta to show sa atong
protest against aning absolute divorce bill. Paminaon man inilag sa dili, mamirmata from our heart. Nadias gawas. Nya sunod Domingo, mamirma gyapunta katungwa ka pirma. Kausa lang tamo pirma. Nya ato nang mapaubsanong isubmit nga to nila. On or before July 15, ato na nang mahatag unta ngadto sa atong kanang Archdiocesan office. Aron ila na nang isubmit ngadto sa proper forum sa atong gobyerno. Hopefully, maminaw sila nato. Ug manghinaot sad ta, hikapon untang kasing-kasing nining ato mga lawmakers na dili lang sila pro-human beings, but above all, mahimogin silang pro-God, who is the author and the source of all good.